Pero ako usab kay agree nga ato ang mga kuan dinhi sa atong siyudad, Dakbayan sa Iligan, ang atong Mayor Lawrence Cruz, ang atong Vice Mayor Henry D, may pagmina usab sa atong mga kagawad tanan, labi na ni kagawad Moy Dalisay, sa tanan din nga mga kapulisan nato, labi na sa atong CIB Chief Colonel Arnel Catrata. Sir, may pagabi diha sa tanan natong mga ka-George usab, may pagkaminaw ninyong tanan, mga kaigsuonan, o ato na ning kuno ni kay aron nga makaandam ta, labi na sa inyong mga Biblia, mga kaigsuonan, andama gina ninyo kay basig makakutlo ta ug mga pagtulun-an karon ini kagabion, basi dig pinili ang matag usa kaninyo nga naminaw dinha. Kamo ba kay pinili o kami ba kaha, mga kaigsuonan? Kay ang Dios may namili magod kining kaluwasan, mga kaigsuonan. Kining pagwali nato dinhi sa radio, wala ni ipamugos, mga kaigsuonan, ni bisan kinsa. Wala bisan kinsa gipugos, busa ayaw ingna nga kamo gitandog o kamo gi panghimaraot o gidiscriminate, mga kaigsuonan. Kinahanglan atong may baluan kung kinsa gyud ang katawhan sa Dios. Ang mga pinili sa Dios, ang mga maluwas, mga kaigsuonan. Mao na nga atong tema karon, nganong dili daghan ang musugot sa maayong balita. Kaya ang kaluwasan, mga kaigsuonan, sumala sa balaang kasulatan, Roma 1:16, gihisgutan din nga ang kaluwasan pinaagi sa gahom sa Dios nga maong maayong balita, alang sa tanan nga musugot, no? Wala ko ikaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga mutuo sa Hudiyo uno sa tanan ug sa mga Grisyanhon usab. So sa tanang tawo, mga kaigsuonan, ang kaluwasan gipasikad sa maayong balita, no? Muna nga ang pangutana, nganong dili man musugot ang katawhan sa maayong balita? Hinuon ang kadaghanan, mga kaigsuonan, nag-alagad sa Dios, sincero pod. Ang problema kay ang pagtulunan nga ilang gisunod, pagtulunan nga hinimo lamang sa mga tao. Sama ni atong bago pa lang, dili pa lang dugay nga gihimo nga paghandom kunuhay sa pagkamatay sa atong Ginoo. Daghan silang mga paghago, nagastog mga salapi ang kadaghanan. Daghan po nga hubog, daghan po nagsugal, kay gitunong po nila kay wa magoy trabaho, mga kaigsuonan. Naghimo silang pagtulunan. Ang uban nagpalansang-lansang sa krus. Dayon nakasapi gyud ang simbahan ato nga nagpasiugda ni atog dako-dako, kay grabing misa gudana, no? Pero ang problema, mga kaigsuonan, kato ba pagtulunan ba ito gisugo sa atong Ginoo? Ang Dios may nagsugo ni adto. So dili na ito makaplagan sa Biblia ang maong paagi nga mahimuot ang Dios nga handumon ang iyang kamatayon sa adlaw nga Abril o sa bulang Abril o Marso, pinaagi sa pagpalansang-lansang, pagpasakit-sakit, pagpuasa-puasa. Amo po nagibuhat sa mga tao kay kuno naghandom sila sa kamatayon sa atong Ginoo. Pero wala gibasi diha ang kaluwasan, mga kaigsuonan, pinaagi sa maong tinumo-tumo nga mga buhat. Napay giprosesyon nila tong lungon-lungon pod nga sa larawan nga patay-patay pod. Nagluto-luto pod ang ilahang Maria nga larawan, giluto-lutuhan po nila kay nag-uol po kuno lagi kay naggilubong man katong larawan po nga ilang gisulod-sulod sa lungon, mga kaigsuonan. Kini dili ni pagsakit kami nangutana lang kung asas Biblia, kay bubuhat po mi, mga kaigsuonan. Kay gusto po mi muawat o taniana, kay aron magbuhat po kong lungon-lungon po nako nga dako, pahigda-higdaon po nako larawan. Kay kung usang yung ko sa magpasakit-sakit yun, magpalansang yung tinuod kung pananglitan, mapasaylo ang atong sala, pinagi sa atong pag-awat-awat sa atong Ginoo, magpalansang-lansang ta, ay magpalansang po ko, kay aron maluwas ko. Ang problema, mga kaigsuonan, nag-ingon ng bala kasulatan, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon, nga di kamo kapilihan sa mga butang inyong gihaguan. Kung dili makadaog kamo hingpit kaganti. Sikan John 8:9 na siya, bisan kinsang nagauna, kung dili magpabilin sa pagtulunan ni Kristo, walay Dios. So katong mga buhata, mga kaigsuonan, kay wa man tos Biblia. Naas Biblia pero walay sugo nga ipahimo kadtong paagiha aron handumon ng kamatayon sa Ginoo. Wa man tos Biblia, mahulog nga kawang lamang ang atong paghimo niadto. So ingon ni ana, mahimong hago-hago lang kita. Ang kaluwasan o ang kapasayloanan sa sala wala ipaagi sa pag-uul-guol
Wala ipaagis pagpalansang-lansang nimo, kay kung sa akong pagpalansang o sa imong pagpalansang mapasaylo ang atong mga sala, ay di na lang muan ni Kristo. Di na lang siya magpakatao o magpakamatay. Kita na lang. Kaya ang bayad sa kasalanan, kamatayon. Pero ang problema, dili imong kamatayon o nikinsang mga pag-antos, kundi dili pinaagi sa pag-antos o pagpasakit sa atong Ginoo, mapasaylo ang atong mga sala. Kaya nakaingon diha, pinaagi sa mga labud sa iyang mga tiil. Pinaagi sa iyang dugo nga giula, makabaton kitang kapasayloanan sa sala. Kung ato itong himo-himoon, sama ra nga nag-ingon ta nga, kaya man ako itong gibuhat ni Kristo. Ingon niya na makisunan. Busa, ni ay maayong balita, nga angayan tumanon sa tao, aron maluwas, aron mapasaylo ang sala, mga kaigsunan. Unas tanan, atong may baluan, nga ang atong Ginoo nagbuhat og mga butang nga dili nato pwedeng buhaton. Ang nahitabo karon, ang gibuhat sa Ginoo mao noy buhaton pud sa tao, sama ni ning pagtukod og iglesia. Nagaingon ang atong Ginoong Jesucristo sa Mateo 16:18. Sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. So si Kristo ang nagtukod og iglesia. Wala siya maghatag og katungod ni bisan kinsang tao nga magtukod og iglesia, mga kaigsunan. Si Kristo lamang ang may katungod sa pagtukod, kay si Kristo lamang ang may katungod sa pagpalit sa iglesia. Kaya ang ipalit sa iglesia dili kwarta o salapi o bulawan, kundi ang ipalit sa iglesia ang bililhong dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Kining uban pod karon nga nagtukod-tukod, wala magpakamatay sa ilang iglesia. Ug kung namatay man ugaling sila sa pagtukod, dili pud sila mabanhaw. So walay kapuslanan ang maong iglesia. Ang atong Ginoong Jesucristo nga nagtukod o palit sa iglesia, namatay pero nabanhaw. Kining uban karon nga mga magtutukod, sama ni Felix Manalo, nagtukod-tukod og iyang iglesia. Sama ni Joseph Smith, sama sa ni Charles T. Russell, nagtukod og iglesia, nangamatay. Pero wala mabanhaw, mga kaigsunan. Wala mabanhaw. So kanang iglesia ang ilang ipangtukod ni John Smythe, ubisan kinsa ka mga kaiglesiyahan nga tinukod sa mga tao. Kanang mga iglesiyaha o punduka way kapuslanan. So ang maayong balita gihatag sa Dios. Aron ang musugot sa maayong balita, mapasaylo ang ilang mga sala. Idugang sila sa Dios diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Ngayang gibayran pinagi siyang dugo. Human mamatay ang atong Ginoong Jesucristo, mikayab siya sa langit. Pagkayab niya sa langit, gipahibalo pinagi sa Espiritu. Ang mga apostoles, sama ni Pablo, nga si Kristo nga tuwa na sa langit karon, nagsaad nga mubalik og iyang luwason ang iyang iglesia. Sumala sa Efeso 5:23. Mao kana ang kapuslanan sa iglesia gitukod sa atong Ginoo. Apan ngano, muna pangutana, ngano nga daghan ang katawhan dili mudawat sa iglesia sa atong Ginoo Jesucristo? Nganong dili sila musugot sa mayong balita? So mga kaigsunan, kining akong panawagan karon dili ni alang sa mga taong dili musugot, kundi alang kini sa mga pinili ng daan sa Dios. Alang kini sa mga karniro ng daan sa Dios. Kung ikaw dili ka karniro, di ka musugot, magbagutbut ka, masuko ka. So ilang kasuko kay dili ni para nimo igsoon. Ha? Kanang mga dili mo tuman, kay ang dili mo tuman giingnan sa Ginoo mga kanding na sila. Mabasa bas Biblia mga kaigsunan. Ano ito sa Bible? Kay murag ligon to. Ani mga kaigsunan. Mabasa ba daan sa balaang kasulatan nga ang musugot, ang mutuman, ang magpatalinghog, mga karniro, ani ato basahon. Kanang di musugot diha, kanang gabagutbot mga kaigsunan, ug di gyud mudawat, di gina karniro. Kandidato ng daan pagka-impierno. Aduna ba'y kandidatong daan sa pagka-impierno? Nagani kandidato para maluwas pod. Ani ato basahon ang balaang kasulatan. Og ako adunay ubang mga karniro nga dili sakop niining turila. Gipanag-ing sa atong Ginoo mga kaigsunan, ang iyang panon, ang iyang turil nga mao ang iglesia. Nga duna pa'y mga karniro ng daan, sabot na yung mga karniro nga wala pa masakop sa iyang turil. Sama kanimo basig ikaw karon na nagpaminaw karniro ka igsoon, pero wala ka pa masakop sa iyang turil. Kinahanglan pagabanduan ko usab sila.